O, kain tayo. Aligang. Alam mo tang birthdayhan. Happy birthday to you. Wala ta, o. Happy birthday to you. Dili dapat lang ga. Dito day. Happy birthday. Happy birthday. Dili. Kuha tong iyang kuha dito din. Yan na ba? Puyo ko na. Happy birthday to you. Yay. Hello, dali day. Day, happy birthday. Singalan niya? Mary Joy. Mary Joy. Happy birthday, Mary Joy. Tanawan ni sa YouTube niya. Oh, tanawa niya day. Happy birthday, Mary Joy. Dili kakap up yung bagong kuan lagi bagong video lagi dili kakap up. Kuan man. Dili kakap up ba kanang ako di ko man mo. Dili siya Subscribe? Dili siya mag-notify ba? Mano ka? Dili siya mag-notify lagi. Dapat YouTube? YouTube ug sawan. Dapat ugnay ka nang kon mo notify ba? Oh. Para mabalapit daw nga yung mga bagong upload. Oh. Nay, daghan ka daddo ba i-upload? Kuha din ang may kutsara. Makakita naman si Jeannie. Ha? Si Jeannie makakita ka ng bago kong upload. upload. Ano taong update ba tay? Oh. Dili siya ka-update. Mo ba? Ako rin na lang tao. Kuha din ang kandila. Isarak kandila ikaw naman. Wala siya mo subscribe. Dili subscribe ko kasi kanang kon ba dapat i-kon ba kanang taong ignay mga bagong video di ba sa kanang kon na mga bagong video mo cap up na sa notification. Dili mo cap up. Sa notification? Ita bro kay Dili man nimo makita sa notification. Kung sa YouTube ka. ko ayete mo cap up na siya dapat tati sa kon ba notification. Pila naman. Mo ba? Kaya sa kita mis na may vlogger na sa kita mis mo cap up man ilang kanang kon. Mo ba? O na bagong ayo de. Ako rin sikapon kay mabuang. Puting. Ay bagong video mo cap up man. Mo ba? Ayan na lang ako na. Saman. Basta ibutang. Ayo de sa kuan. Ako man ibutang sa akong sa. Butang sa cook Okay, ba? Aw. Basi na ibutang sa. Basi lang sa pila. Sabi to pa ni Ben. Ano? Pag mo dito pa yun siya para pag sa na bagong video. Lagi no? Karon po ko kabalo ay. Ano din? Ama Joseph. Nagkatod man ko lang dudo. Ano ba? Ang sagutan ng cellphone. Nguntan ko kay. Kuan ra ba ko no kanang. Kuan ti ikaw. Tano mo ka ma. Tamag kanang pang laro ra rin naman sa kay. Na bata ang eskwela mga bata. Ang labot ang cellphone ko. Ibutang ang kuan lang. Padulaan ni sa mga bata. Oh. Duha man ni ka kanina. Alin na busing? Duhay, iya man. Sige. Kaya makita mo niya sa kuan. Ay din, pag ko ipa. Kuan pa kuno na kay tanaw Lydia og mao ganang basi kuno dilisan. Di pasin gid siyang kuan. Happy birthday Jinjin. 6th birthday. Diri kang kuan, diri kang hindi. Dili ka kano. Beta pa diha. Magbong ka day. Dira mong god kay. Agay, sorry. Ipa kuan kuno kay ipa. Happy birthday, Mary Joy. Init lagi kag kanan ng mama. Kani. Mao na siya. Ay na. Dagkuti lang. Ay, sus lang. Wapa, ano mo kay kada ko tana. Nama papa. O kasi tayo yung later. Ang kuan dai ni. Kay ikaw ni Lydia mao ba? Ikipicture lang. Ito din to kay ipa kuan mo naman dia. Ino ko di. Dali. Nagkuha video dia. Oh. Mga basing kuno giilisan. Maglo na ang iyang birthdayhan. Idagkutan ng kanila. Amin, manin. Ang birthday ng palongin siya. Hala dili masilbi ang yang kuan pa ko sa kiyang ngin. Amin. Ito yung hangin. Isa. Ito yung hangin dito. Talibid dito habili dito. Tara. Orang kong hangin dito din oh. Paong na rin. Hindi ka naman siguro. Paong na yung subahani. Asa? Sige. Yes na. Sige. Hindi na. Agay. Dili masilbi bay ko sa king hangin.